Kabantay mo, demanding na o entitled na ang mga bagong tubo karon. Naganahan sila special treatment. Ganahan guys sila sila magbuot. Kita mo ani kaning nain ang title ani sa iyang post kay "Cut the Rules, Not Our Identity." So kung ako na gamiton logic, kung anak ko og mayor, wala magbuot na ko. Kaya akong identity nga na. Ang kani magod kay mga di sila ganahan putla nilang buhok. So ipa-cut nila nga rules kanang putlang buhok niya. Kanang mo cut the rules. Ayo pili ang rules, i-cut nimo tanan, so pwede ra malate. Sila ra ang kinahanglan special treatment sila. Murag dili maayo nga mo cut the rules ay nalag eskwela. Ayo eskwela. Kay ang eskwelahan ay kagaling mo rules. Ang uban gani manigamot na makasulod sa entrance exam. Kung di ka ganahan mo sunod sa rules, ayaw eskwela. Ayaw na lag eskwela. Kay bisag asa may rules. Bisan sa eskwelahan may rules. Ug hangtod nga ang inyohang kaugalingon may masunod, magkagubot ka ani tanan kay mag mahimo mang individuals ng tanan, wala na tay standard, wala na tay sundon. Kung okay ra di ay nga dili ra mosunod og policy o rules, tanang rules walay sundon, so walay lates, so pwede ra mo uli samtang nagklase pa maestra, no? So pwede ra dili mo pass, pwede ra mo absent mo, eskwela ra ganahan ta. So mo man ang rules, apil na sa rules. It's not about your identity, pero inig trabaho nimo, bisan pag magnegosyo ka, kung di ka kabaw mo sunod og rules, hasta imong mga customers dili mo palit nimo. Samot na sa trabaho, di ka magdugay sa trabaho. This statement is an entitled and demanding statement na sila na magbuot mo ni buot pasabutan na gusto nila sila magbuot, gusto nila wa way magbuot nila or dili sila gusto na magbuot nila, gunahan sila special treatment sila. Kay shaming kuno na, dili na discipline, shaming na. Paghatag sa Ginoo na nimuhang lawas, dili man kami nagbuot, Ginoo may nagbuot na. So kung nauwaw ka sa lawas nga naa nimo nga dili na nimo dawat, nganong dawaton ka na mo nga ikaw mismo wala nimo dawata kung unsa ang naa nimo? Na shaming na nuna, ha? Nganong na shaming nga imo man ang lawas? Kung nauwaw ka sa imong lawas, ikaw may niingon na uwaw na, dili kami.